Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Unsa? Oh, ingon sa natukan ka. Ngano, guilty ka ba? Ha? Nagpasabot ba kini nga gikumpirmar nimo ang tanan? Ha, Corina? Tubaga ko! Ha? Uy, Corina, asa ka? Makigsulti pa ko mo! Corina! Diyos ko. Maluoy ka sa akong anak. Maluoy ka ni Corina. Makurin! Naunsa ka? Naunsa man ka, ma? Uy, nakita siya ni Miles. Ginoo ko. Miles! La, naunsa man ko si mama na nakilak man to. Ha? Nag-away mo si mama, la? Nag-away mo? Ginoo ko. Kawaw. Bisan si Dudot, nagkabatikot ng... No, dili. Dili na ako ni kaya, dili. Makurin! Ma! Si Miles, Mabli ko! Naunsa man ko? ginoo ko. Mabli ko, ma! Ayaw kong disturbo ha, Miles. Pahawa diha. Pero naunsa man ka, pi? Iunsa man ka nilulatan siyang. Di man siya masulti. Miles, day, pahangyo ako. Biyai ko. Ayaw kong tugawa. Biyai ko, Miles. Sulti ko, Kuya Dudot. Naunsa man to si mama ko rin. Nganong sige man ti siya kilak. Sa may naitabo niyo. Ngano, ay di man kamangutanan ako. Ato mama, Kuya. bitaw. Ako din naghilag nga siya man. Ang sabay kalibutan ako kung siya hinungdan nga naghilak siya. Karon pagani ka, musultin ako nga naghilak siya. Gikan man silang nagistorya si Lola Tansyang. Kalit man niyang gibiyaan si Lola o nagilak siya. Ato pangutanan lula. Ano kung ano man kanako? Sila nagsulti. Lain na ni mo, kuya, uy. Lain na din ni mo, eh. Na, utro. Ano siya man kay ilang istoryahan ni Lula Tansyang? Kano may hilak mas mama? Ako ikatubag ni mo, Dudot. Kung nga noog unsay gihilakan sa imong inahan. Pero kama makunin nag-istorya, la, ingon ni Miles. Ayaw pamugos, Dudot. Basta wa ko'y ikatubag ni mong naunsa tong inahan ni mo. Wa. Lila, Wa ba ko makatugaw ni mo, Sir Franz? Wa, Jake. Dali, lingkod. Um, salamat, sir. Mahimo man tingali nga di ka nalang mutawag na ko og sir. Niatas bay. Sige lang, sir. Ganahan mo ko matawag ni mo, sir. Ikaw gyud. Bitaw, suroy lagi ka. May problema ba? Unsa may ko'y kalagad nimo? Kadiot panihapon. May
pagkaon pa man ko diha. Ayaw na sir. Mana ko kaon. Nanihapon kong daan sa wa pa kumanhi. Pagtarong gani. Lagi sir. Mana lagi. Tingalig na uwaw ka lang. Nimo sir. Di ko maawaw eh. Gawas ang tingali ko na nakasa ako nimo. Bitaw, murag doon tingali problema da. Mao nga nasuroy ka. Unsa may ako ikalagan nimo? Ha, Jake? Kung problema ang isgutan sir, wa man tilitaw ning kalibutan nga way problema, dili ba? Aw, tinawad na. Kung mao, unsa may akong ikatabang nimo anang imong problema? Bitaw Sir Franz, wa ko man aron musumpong o magpatabang nimo sa akong problema. Kaya na ako ni. Kung mao, unsa man tuyo nimo? Bahay ni Miss Rian? Mao ba? Dili Sir Franz. Gusto lang akong mahatag sa akong simpatiya nimo. O di man tingali ko makasulbad ko sa imong problema. Pero sa pamasin nga makahupay-hupay ko sa gamay na ng imong karong problema. Ikaw gyud, Jake. Okay ra magug ko. Okay ra gyud ko. Okay ko biliban mo sir oy. Kay bisan usa ka problemado. Mantigog gyapon ka nga mapahiyom o moingon nga okay ra ka. Bisan tuod tingali hapit na di nimo makaya. Jake, Nasayod kong ikaw ang nagilusaran ng imong gabangan sir. O kinahanglan ka og ikasulti. salamat. Salamat sa simpatiya, Jake. Kamo ni Miss Rian. Ug sa tanan mo mga kauban sa kompanya nga ipakitag simpatiya din ako. Dako kayo nga akong pasalamat sa Ginoo nga nahimo mong kabahin sa akong pagpanarbaho dinhi sa Cebu. Nga nahimo mong kabahin sa akong kinabuhi. Nakausap kayo ang among pasalamat sa magagahom Sir Franz. Nga nakabaton mig usa kay gala nga sama nimo. Nga tinuuray gyud nga mobati sa usa kay gala. O kung dili mo lainon sa pagsabot Sir Franz, sakpitan ako. Sultihin ako kung unsay ako ikatabang nimo alang sa kasulbaran ang imong problema. Sultihin ako Sir Franz. Dito di ka sayang giabangan gabi Jake. Oo, Miss Rian. Kay naluoy ko ni Sir Franz oy. Kay nakita na ko niya di sa trabuan. Kano na lang ako siyang makita nga murag wa siyang kaugalingon. Gani, di pa higayon nga hapit siya marisgasya. Hapit siya mapiit sa masyan sa among area. Kay murag blanco. Blanco siya itong higayon na. Mayo kay nakalinggat tayo ko o ako sinatapik. Kinuo ko. Mao ba, Jake? Miss. Nahunahon na bitaw ako. O nakapangutala ko sa kong kaugalingon. Kung nganong di mo musugot ang kumpanya nga muli si Sir Franz, bisag pilal ka adlaw. Nga di naman unta kayo busy rin panahon na. Mausap na ako gikalibgan nila, Jake. Ambot na nila eh. Bitaw. Nakita na mo ni Sir Franz, Miss Rian? Wa ko makakita niya ron nga may duty. Ha? What is siya mo duty? Wa ko makakita. Nag-inquire bitaw ko sa guard on duty. Dili pa lang dugay. 8:33 na good. Wa pa gid siya. Medyo oras na siyang late kung mo duty pa. Uy, nga mo ka? Basi ito na problema. Ato kang tawagan. After na ko maka-inquire sa guard, may diretso ko tawag sa iyang phone. Dili makontak. Pastidan. Unsa ka kung magsusi ko ni Sir Franz ito sa iyang gabangan, miss? Maayo ka, Jake? Maniguro lang ta. Kay siya ba taong usa ang nagpuyo dito sa iyang gabangan? My God. Susiha ka dito, Jake. Katingalig unsay rason nga nung wa siya maka-duty ron. Tingali kun simba kong may nahitabo niya. Si Bagyo yung taon.
Ipalayo na yung tamis. Ipalayo na. Sa baning na nawag ba? Uy. Waday ining una na kong phone. I-off ko na ikinayaron. Dili magkatawag sa Francine. Diya sa bago na kong unit na nawag sa Corina. Wanilain. Gibati na sab sa kamingaw na ko. Mubangon ko din sa kama. Hello, Corina. Hello. Hello, love. Di ba ako kung nga nung mitawag ka? Gibati ka rin sa kamingaw na ko, no? Di ba? Tito Grigi, ikaw ba ni? Oh. Tingog dito, Dot. Siya kining mitawag. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!